Nang mag-abroad bitaw ta nganong importante pod kaadyo ang kanang ngipon kay karon may ito diri sa kuan dental clinic diri sa South Korea. Ang tubag jud ana kay kana bitaw ang ngipon diri sa abroad kay perting mahala diri sa South Korea kay kanang mga implant, mga crown o jacket. Ang pinakabarato sa implant diri sa South Korea kay 1.2 may lang 1.2 ang pinakabarato or kung sa peso na 60,000 usara sa kay ngipon itanong ma-implant so mahal ka adyo. Ang covered man ko diri sa South kung sa South Korea ang kung sa din sa ngipon atong sinudan sa health insurance kay kana rang kuan kanang cleaning ug basta ang iyang covered pero kana mga lahi nga mga services like mao itong mag-implant, mag-crown, perting mahala jud diri kaadyo. Mao nang importante kaadyo i-check daan ang mga ngipon nato sa Pilipinas. Pero dili pasabot nga bawal na ka mag-abroad ko maot ng ngipon. Ako maot nga kog ngipon pero kay kung diri mo sa abroad perting mahala jud ang ilang ngipon diri. Nako ron sa dental clinic. Tanawa ilang dental clinic diri o sa South Korea pa makakita pa mo ba? Na ilang dental clinic o. Tingnan anay TV. Tapos waiting area sa mga customer. Nya naapoy ang pinakanindot dire kay na yung mga kape o. Ikaw magpili sa ilang kape, timpla lang kadiha unlimited na siya. So mao ni ang kanang living diri sa South Korea kung naa ka diri puhon. Super accessible ang panginabuhi. Dali or kayo. Ano? Pang-apply na mo diri sa South Korea. Uy, sa pamilya paabot ang Pilipinas. Daghan kay mga bakante diri.